Og ari ta sa bata be, atong hadlaon be. Ere dali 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 tadadadadat tadadat hadlaon. Good morning, Sandy, no. Salamat sa ato ang mga kuan, no. So, na ako'y mga bisita karon diri sa balay kay manglaag me. So, shout out ko sa taga Baclayon di ay nga tagiyaan ning badiha. Ano? Nanangit mo kuno siya nimo. Bye. Galaag diri bye. So, shout out ko nimo, Brad. Di, sa ngalan niya? Wow. Oy, Pau. Pau. Salamat sa mga suporta nimo diha. Unta ma-share nimo ni. Manglaag ni. Manglaag rami. Warin, warin, warin. Nya napo may taga kuan diri, taga Dawis. Asa sa Dawis niya, Brad? Taga Sungkulan si Warren kasi nakailaan ni oh. Palihog lang kog hipos. Good morning Sunday sa Oras mo. oras ami tig kuan laag kay Domingo man. Di ko na ko, paglibot ako siyempre nawa ako ngayon pero oh, makasang di mo. Kanang oras mo kuno sanay magpatapok. So, kita-kits raw niya kung asa yung lakaw kaya magpaabot mi ninyo dito. Stay tuned and keep safe. Love you all. Kalagan, mga aesthetic ug porma mga kalagan. Outfit check kuno sila, outfit check. Teng. Napay akong daaga di ah. Outfit check. Tweng. Outfit check. Tweng. Ay ko ha. Ugwa. Parang ba? Ay, nangala. So na nang sa silupin ng kuan imong kinuhaan. Video video ah. Da. Saba. Ka di ba pungpung may kuha ah. Ganahay gud kag dako ah. Ito niya ha. Panglakaw mga kalagan kay aron dili magasto-gasto. Walking distance naman pud ang kainggit, so katuod na mo. Tana. Let's go. As lumas yang gugman ako eh. Ah, may pay ang gugma as long. Ah, kiliga oy. Asa ko no? Asa ko no? Let's go. Wala may mabagtas mga kalagan kay dato niya akong kauban. Let's go, let's go. Sa sulod sa 4 ka buwan mga kalagan sa IBIB karon na po ko kabalik og sakay nga padulong dito ah. Lami ah oy. Asa ko sorry. Oh, ato. Oh, diyan na tayo mga kalagan, iabot na ta. Oh, sa minaog. Okay. Thank you sa among nasakyan no. 0074. May buntag ni Mudaya. Morning. Right. So sa ato mga Ah, tapok ha. Dili. Wala. Oh, ilin sa rin. Sa akong mga viewers di ano, nanapunta. Linaw kayong dagat. Mapasad po ko karon 2:00. Ay, kay na. Kasa ko ba? Hello oy. Pagpasakaw jud ko nimo ana. Tapos ko sa lalisan sa San Isidro sa atong da. Okay. Ingon bitaw ko nga vlog ko. Kamo kay magbuot yun mo ba? Way picture mahitabo anay kay puro ni vlog. One of my favorite song. Thank you. Gipalong. Gipalong ni ate. One of my favorite song. Sorry, sorry, sorry. Balang, masakpan mo man kay gibuhat na dautan. Ngalinga ra man ni. Nang nang partner ba? Nasaktan yun.